Hello po mga kailaw, kumusta and welcome na naman po dito sa ating munting channel. Kung baguhan ka pa, huwag mong kalimutang mag-subscribe, i-like ang video and i-hit mo na ang notification bell icon upang ma-notify ka sa bago pa nating mga video uploads po. You know what I did? Problema, kalisod, kabalaka, ug daghan pang mga negatibong mga panghuna-huna nga maabot diri kanato. Apan wala ba ka masayod mga kailaw nga adunay tighatag ug solusyon ni ining tanan? Kinahanglan ikaw masayod niini ug kinahanglang makaila ka kung kinsa siya. Kinahanglang makaila ka, kinahanglang mahibalo ka, kinahanglang dili ka magpakabuta-bungol sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran magahatag kanimo kagawasan. Ang kamatuoran may muhatag kanato sa sulbad kung kita mutuo musalig niini. Kaya ang kamatuoran may kalambigitan man sa atong mabubuhat. Siya ang Dios, siya ang atong manlalaban, siya ang atong magtatabang. Dili kita magpadala sa kahuyang, dili kita magauna-huna nga wala siya magauban kanato. Hinumdumi ang iyang dako nga grasya, hinumdumi ang iyang dako nga saad nga kasaligan gayud ug dili angay nga ayran ni bisan kinsa. Kinahanglan nga tibuok nga pagsalig, tibuok nga pagtuo. Dili kita magaduha-duha, dili ikaw magapadala sa mga kabalaka, mga gumunhap nining kalibutan, mga pag-ilad nga gihimo sa kangitngit. Kaya ang kangitngit adunay kalimbigitan sa mga butang nga diin maghatod kanimo diha sa sayop nga mga dalan. Kinahanglan mga kailaw, kita adunay pangita kung unsa ang kamatuoran. O niya kung aduna may mga problema nga mudangat diri kanato, dili nato tugutan nga kini dili masulbad. Kay nasayod kita nga kung adunay mga problemang moabot, aduna gayoy kasulbaran nga giandam alang niini. Lamang kita kinahanglang magapangita niini. Lamang kinahanglan kita nga magabaton sa kaalam. Kay ang kaalam mo'y gigasa diri kanato sa atong magbubuhat. Kay siya Dios nga wala magakulang diri kanato. Andam siya sa pagsangkap kanato. Dili gayud kita niya biyaan, dili kita niya pasagdan. Sumala siyang saa diha sa Mateo 28 versikulo 20. Kanunay siya nga magaatiman kanato. Kanunay siya nga Dios. Kanunay siya nga naas itaas. Kanunay siya nga angay natong hangdon. Kanunay siya nato nga angay pangitaon. Kinahanglan nga dili ka magakalimot kaniya. Kay ikaw ra gihapon, kita ra gihapon ang maalaot kun ato asyang hikalimtan. Tungod kay hinumduman nato, ang Dios wala magakalimot, wala kita niya biyai, wala kita niya pasagdi, dili kita niya kalimtan, ug walay panahon nga siya nagakatulog. Sumala diha sa Salmo 121 versikulo 4 nga diin ang Dios kanunay gayud sa pag-atiman diri kanato. Wala magaduka ang atong magbalantay sa pagtabang kanato. Matag karon og unya, ayaw padala sa mga negatibo, ayaw padala sa mga hulhog ni Satanas. Hinumdumi kini kailaw nga ang Dios anaa sa tanang dapit. Walay nalilong diha kaniya, walay natago diha kaniya. Gani walay makaikyas gikan kaniya. Salmo 139 versikulo 7. Asa ba ako paingon aron mahilayo sa imong espiritu? Asa ba ako motago aron mahilayo sa imong presensya? Usa ka pagpamatuod mga kailaw nga ang Dios tinuod gayud nga diin nagaatiman og nagatanaw ug walay mga gumunhap sa atong kinabuhi nga wala niya masayri. Dako ang iyahang pagtagad alang kanato. Busa kinahanglan kita nga magahuna-huna nga anaa siya. Andam ug labaw pagani ang iyahang pagtabang
kaysa natabang sa atong isig katawo nganhi kanato. Dili nato siya angeng ikumpara sa tao, kay siya labaw pa man kaysa tao, siya Dios ug mas labaw nga nakahibalo sa atong sitwasyon. Dako ang iyang pagsangkap alang kanato. Hinumdumi kanunay ang iyang gihimo didto sa cross. Iyahang gihimo ang pinakalisod, dili kita magapanuko sa pagduol kaniya, kay andam gayud siya mga kailaw. Ug karon kun unsa man ang imong problema, kun unsa man ang mga gumunhap sa imong kinabuhi, duol kaniya. Duol kaniya. Usbon ko, duol kaniya. Kay anos akaman di ay mo duol kaniya. Unya pa ba kung wala na kay panahon nga muduol kaniya? Karon na kay mauna ang panahon nga giandam sa Dios nga makaduol ka kaniya. Basin adunay rason ang maong mga gumunhap, mga problema nga kinahanglan ka na nga mudangop nganha kaniya. Kay iyahang panalangin iyan ang giandam diha kanimo. Ayaw pagpanagana, ayaw padalas mga babag. Ang kaaway mo babag gayud kana, apan ayaw tuguti nga mulampos siya. Kinahanglan ang imuhang tumong sa pagdawat sa panalangin. Madawat gayud nimo tungod kay ang imuhang gitutukan mao man siya nga nagasaad kanimo niya ng mga panalangin. Ayaw kabalaka kay dili kaniya pasagdan. Hinumdumi ang mensahe. Anaa ang Dios sa tanang panahon. Anaa ang Dios sa tanan nga dapit. Anaa siya bisan asa kamo adto. Panultihon 15:3. Ang Dios kanunay nagasusi, kanunay siya nagatanaw ug nasayod siya sa ato ang mga gipangbuhat. Dautan man o dili, iya kining nasayran ug iyang nasabtan ang atong motibo. Busa sa ato ang pagsalig kaniya, kinahanglan nga tinuuray kini nga pagsalig kay nasayod ang Dios ug nakasabot ang Dios ni anang maong klase sa pagsalig. Busa mga kailaw, kita karon magmata na. Kinahanglan nga ang kamatuoran dili nato tulog-tulogan. Kay ang kamatuoran kun ato kining isalikway ug ato kining limot-limutan karon, basin kun kini mao'y gamiton unya sa panahon sa paghukom, nga diin kita mahimo na hinuong hukman ngadto sa silot sa kamatayon, nga magaantos na hinuon ikaw ngadto sa kalayo sa impyerno. Dili nato angay nga itong pawak ang atong kaugalingon ngadto sa makalilisang nga dapit, makahadlok nga dapit. So karon mga kailaw, dili nato palabyon ang panahon. Labi na ang grasya sa Dios, ang grasya sa kaluwasan. Kanunay niyang gitanyag sa tanan. Anos mo paman kini dawaton, anos mo paman kini batunan des imong kinabuhi. Ayaw na ni anang unya-unya pa. Kay basin kun wala nay unya diha sa imong kinabuhi. Karon na, labi na kung nadungog nimo ang mensahe, kung nasabtan nimo ang mensahe sa Dios, buhata kini ang pagdesisyon karon. Mintras ang Dios gihatagan ka pa ug higayon.